Usa ka barangay kapitan sa Mantaw City ang nalutsan ng warrant of arrest humang gireklamong miamong-among sa usa ka minor de edad nga babae. Ang report ni Nico Serino. Niadtong Huwebes napagawas sa korte ang arrest warrant batok kang magikay Barangay Captain Eduardo Gomera. Sa maong adlaw mismo, misurrender sa Kasuntingan Police Station ang kapitan. Lascivious conduct ubos sa Section 5 sa Republic Act 7610 o Child Abuse ang gisang at batok kaniya tungod sa reklamo sa usa ka 15 anyos nga babay. Matod sa inahan sa biktima, pagka-Abril atol sa schedule sa BBM Sara Political Rally nahitabo ang insidente. Nananghid ang bata nga moadto sa rally sa may SRP o giingong gikasabot sa kapitan nga moangkas sa iyang motorsiklo. Apan sa laing lugar di ay gidala. Sa investigasyon sa NBI, na-trace ang CCTV footage sa motel sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City kung diin gidala ang biktima. Didto na matud pa nahitabo ang malisyosong binuhatan sa private parts sa babay. Sakit ra jud kay jud siya ba nga akong hunahon nga nganong ihang gibuhat nga sa kasuod unya tahod kay mga bata nya sa among pagkakumpare ana ba nya kay kung nganong man nga nahimo niya nakalimot siya namo or unsa. Asoy sa inahan, nasuod na sila sa kapitan o gani managkumpare pa sila kay kinugos ang anak nila. Wa niya damha nga nahimo kini sa opisyal sa iyang anak. Ang bata ana karon sa usa ka facility aron maatiman. Gingong nakasinati gihapon og trauma. Ihipos lang ka namo para sa imong seguridad unyang nasay makatabang nimo para nang makuan siya ba nga psychiatrist kadlawon. Oh, muhilak lang daw na siya kalit mo na isulti sa kuan niya. Di ato'y nanihapon sila, siya gipalid sa prayer, naputol ang iyang pagkuan sa prayer kay ning sink in. Kalit kuno saka ang tingog ni subject, so medyo mahadlok siya. So matong nga later on mag give in lagi siya, and then moto mag nahubuan gyud siya po sa iyang lower clothing niya. So ipugos mo siya pahigda sa kuan sa bed. Dito mga pod gikisa na po yung upper private part. Regular filing na sa kaso ang gihimo hangtod nga nalutsan og warrant ang kapitan. Pagkasunod adlaw, mipiyansa kini og 200,000 pesos alang sa temporaryong kagawasan. Under the revised penal code lang tani siya, ang amuang assessment ani is katutang rape by sexual assault. Pero namugod mi na namatay sa jurisprudence nga if minor ang biktima, adto gi siya masud sa katong sa lascivious conduct under RA 7610. Diri siya kay to inform us nga magsurrender ko siya kaya na siya warrant. So par kami wala pa kay baw. So among gipa-check sa among warrant PNCO sa i-warrant negative man. So, among gipa-check dito sa korte. Check sa korte, positive dito. Sa interview namo sa telepono, limitado ra ang tubag ni Kapitan Gomera. Gipasalig sab niya sa mga constituents, magpadayon siya sa iyang tahas sa barangay. Gihimakak sab niya nga nagtago-tago siya ug wala mo report sa opisina. Sila pumatag detalya na namuguna sa korte. Ang maong kaso. Lisod man kayo mo kuhaan ka diya mo atag ka diya detalye isod kayo magkuha talang mo sir ato lang nas korte na mo istoryahan inahaman ta kanunay. Wa mo ginama hampir ta na atong mga transaksyon sa barangay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.